mga igsuon nga ania din ni karon. Klaro ra ko tingog. Tinaw pa sa utong tutok. Matod pa sa to simbahan. Alam basahon ang official teaching sa simbahan. Kay daghan ka nato lack na og appreciation sa sacraments. Tinoo dili. Matod pa sa simbahan sa Catechism 11:31 ningon, the sacraments are efficacious signs of grace. Ano sa to? Sacraments are efficacious sign of grace. Epektibo kayo nga timaan sa paghatag ni Kristo sa iyang grasya. Instituted by Christ. Ano sa to? It is not instituted by the church. Instituted by atong papakan si Kristo. Pila to kabuok ang seven sacraments? Right, yun mo ba? Pito din na kabuok, no? Okay, seven man. Instituted by Christ. Atong tiwasog basa ang CCC. Atong ni pamalandungan. 11:31 and entrusted to the church. Kinsa ibilinan na sa seven sacraments? Kinsa mang simbahana? Dili tong piki nga simbahan. Ya kung piki imong simbahan, usa ra jud. Tinukod og tao. Hoy, sa tong piki nga simbahan, tinukod og tao. Dito sa Luyo, na iglesia ni Kristo, ningon siya nako, Father, 8 years ko, iglesia ni Kristo, karon Katoliko na mi. Nibalik mig Katoliko. Di apoy magtiayon, 3 years na po sila, na iglesia ni Kristo, higimamat ako dito sa likod. Ang ilang anak handog na, kinataw na nga iglesia ni Kristo, o nitanaw sa to, pagpadayag sa mga pagtulunan sa simbahan, ngayon sila, tibuok pamilya, nibalik, o Katoliko. Di apoy ganina, nag-istorya na ako dito sa likod, 49 years, Baptist. By birth, Baptist. Karon, tibok pamilya na pod, ibalik sa simbahan, nga matuod. Gano man, the seven sacraments instituted by Christ are entrusted to the church. Dili sa mga piki nga simbahan. Wala nga, padayon na to. Kinsay gisaligan nining seven sacrament? Nga gikinahanglan nato tanan nga madawat ang grasya ang simbahan by which divine life is dispensed to us. Sa manang divine life? Grasya. Kesa San Juan 1:17, ang balaod ni abot kanato pinaagi ni Moses. Kano saan ni abot ang balaod? Pinaagi ni oh, si Moses na nakaingon nga doon natin 10 commandments. Apan ang grasya o kamatuuran, miabot ka na to, pinaagi ni Heso Kristo. Ano saan niabot ang grasya o kamatuuran? Ni Heso Kristo. Ang pangutan na karon, asa na to madawat ang grasya? Naminaw mo ganina ang say definition sa sacrament? Pinaagi sa seven sacraments, we receive the grace of God. Unsa to'y meaning sa sacrament? Bago pagalit na kong ibasa. Sacraments are efficacious signs of grace. Ay, yan ang mong grasya. Pero iyang gihatag natong tanan.
itong pakpakan ang Ginoo, undeserved gift from God. Si Father Darwin di angayan pero yang gihatag among grasya. Amen. Nakaroon kinsa may magkahatag aning mga sakramento ha? Hoy. Kinsa may magkahatag aning sakramento ha? Dili man makahatag ang mga laygo. Kinsa may makahatag? Ang atong kaparian, atong pagpakan atong mga kaparian. Ang atong kaparian gitawag silag sacerdos sa Latin, sacerdote. Unsay tawag sa mga pare? Sacerdos. Unsay meaning sacerdos? Itong basahon. Ang definition sa sacerdos. Itong basahon ha. Sacerdos, wherefore, sacerdos, humilini ni Pope John Paul II sa mga seminarista. Ningon siya, sacerdos, wherefore sacerdos priest means a giver of sacred things. Unsa dayon mga pare? Giver of sacred things. Munang sila makabless sa inyong, ayaw mo kagool, mahutdan mo tubig, mahutdan mo oil, mahutdan mo og holy salt, holy oil, pabless mo sa pare. Kay mga bless, giver of sacred things. Amen? Munay minig sacerdos. Gikan sa Latin term, sacerdote. Unsay meaning sacerdos? Giver of sacred things. Kinahanglan ka ng inyong mga lana, dili na gibless sa ordinaryong tao. Dili na gibless sa albularyo. Uy, kana inyong mga lana, kinsa nagbless? Naingon bad sa atong pagtulunan, albularyo are giver of sacred things? Ya, sige man tag-adtog albularyo. Nganuman, lakta og appreciation sa sacrament. Efficacious sign of grace. Muna hinungdan, wa mo mga ayo. Nganuman, dunamoy, muduol mo sa pare. Mas muduol pa mo sa albularyo. Hoy, tinood dili. Ang mga banggitang albularyo, katoliko! Hoy, ang mga banggiitan nga faith healer, deboto katoliko, sirado katoliko. They don't know that their power is not from God. It is from the evil spirits. At umiaging buwanay nasuko na kong albularyo, kayang misis tigtanaw sa punto per punto. Yet, daghan mang mag-reels sa akong mga talk, gisend nila nganto sa iyang bana nga banggiitang albularyo. Kaya ba sa iyang kalaki, di siya madutlan og bala, di siya madutlan og pistola, di siya madutlan og sundang. Unang isog siya kung dunay mga tao nga dili magpatuo, maghermentado, iyang hagiton. Ingon siya nga, Father, di kumahadlok nila. Bisan pag magbinayat nga na'y migpisi, Father. Nga magtagsa migkutsilyo. Banganan ako siya, banganan sa ko, runway daganay. Dinong gabay, tama, ginhawa. Di man siya madutlan og bala. Di man siya madutlag kutsilyo. Munang grabe niya kaisong. Doon na siya mga orasyon, ngali natin. Uy. Og siya mingon naagapingan sa Ginoo Father, therefore kining among prayer, kining among gahom namingan sa Ginoo, therefore gikan sa Ginoo. Protection ni Father. Pero ang iyang asawa dili na convince kay sino nagsunod sa punto per punto YouTube channel nato. I-send gapon niya sa iyang bana ang maong mga video. Mag-away sila naguli. Ikaw, fanatik kang Darwin. Fanatik ka. Nung sa'yo na yung tabo, kanang i-bless na to nga oil ninyo, mora na na naka-converted sa maong albularyo. Kanang ato i-bless karong
olive oil. Mahimo na siyang holy and exercise oil. Gihaplasan sa iyang asawa ang likod sa iyang bana. Yabagiit ang albularyo, paghaplas perting inita ang holy and exercise oil. Tinsa, kainit ba ang imong gihaplas ako? Nag-react ang iyang bana. Kay na-bless man to sa pari, sacerdos, giver of secret things. O niya mga espiritu tuntong anaan niya na torture because of the secret things, holy and exercise oil. Amen. Wa pa jud sila matagbaw ang tibok pamilya gipainom paniya og holy and exercise oil yang bana. Pag inom sa yung bana nag-inenglish na. Natinga ang iyang mga anak nganong nag-inenglish naman ni si tatay dili man ni English speaking. Naingon na mga demonyo sod sa yung lawas, please don't bring us to Darwin. Please don't bring us to Darwin. Ipakita siya sa iyang mga anak, sa iyang kaugalingong video. Masay na yung tabo. Sa dili na na ako, tinuod ang gisulti o ako na dungog gikan sa official teachings sa simbahan. Og ni-surrender siya, mingon siya, niya kinintanan ako mga habak, kinintanan ako mga amulets, nitindog siya. Og ako kining dadon ngadto sa office nila ni Father Darwin sa healing, deliverance, and exorcism. Iyang gigakos ang tanang mga amulets, iyang isud unta og plastic. Kaya nang i-surrender ngadto sa office. Pagsuod niya og iyang pagkuha, nakuyapan siya. Knockout. Nga naman di gusto ang demonyo, nga i-surrender. Nga naman man-knockout ang demonyo at ubangan sa atong kaparian. Nga naman ang mga kaparian! Matod pa ni Pope John Paul II, there is a crisis of identity of the priesthood. Masa ito na? There is a crisis of identity of the priesthood. Yan, doon ay crisis, wala na may ka-appreciate sa among pagkapari. Tinoo dili. Si Pope John Paul man na insulti niya na. Yan naman, kaming mga pari is impersona Christe Capites. Ano sabi mga pare? Impersona Christe Capites. Hindi natin na ha, hindi na orasyon. Basig mangayo, mugkaban. Ano saman to, Father? Ano saman to? Impersona Christe Capites. Basig mangayo muna kong kahuman. Sa tambal to, pahug sa uwak, Father? Sa mga wak-wak. Doon natin meaning. Masay meaning na, in persona Christe, in representative, acting in persona Christe. Matod pa din sa Catechism 51:48, akong basahon ka po. In the ecclesial service of the ordained minister, ang pari, it is Christ Himself. Masa to? It is Christ Himself who is present to His church because they are representative of Christ. As the head of His church, what meaning in persona Christi Capites, representative of Christ, the head of the church, Capites, siyang ulo sa simbahan, shepherd of His flock, high priest, of the redemptive sacrifice, teacher of truth. This is what the church means by saying that the priest, by virtue of the sacrament of holy orders, acts in persona Christi Capites.
Sa meaning anang in persona Christi Capitis, it is the same priest. It is the same priest of Jesus Christ whose sacred person, his minister, truly represents. Inigduol nimo sa pari, dili ng tao nga na pari imong giduol, si Kristo in persona Christe. Ang Old Testament nga mga pari, figure of Christ. Unsa to mga Old Testament? Figure of Christ. Pero ang mga bagong pari sa bagong tugon, in persona Christe. Amen? Kumuduol mo sa pari, inyong giduol si Kristo mismo. Padayon ta. Christ is the source of all priesthood. Is he source of all priesthood? Si Kristo. The priest in the Old Testament was a figure of Christ. And the priest of the new law acts in the person of Christ. Kung anong wak mo mga ayo, wak mo maduol sa in persona Christ. Hibaw mo, dahil naroon rin si Manaha, ha? Honestly, di ko mag-healing karon. Ano man, all priests are healers. You should go to the sacrament, the efficacious sign of grace, the sacraments. Walang panahon ni Padre Pio, nganong daghang nangaayo? Daghang nangumpisal. Uy. Nga naman, di receive the efficacious sign of grace. Amen? Nga nung daghang nangasakit na to karon, daghang nangalawat, sige pong pangawat. Why tinod anay pader? Daghang nangalawat, sige pong dalikyat. Sa mo ng dalikyat, pader? Ay? Why kasal-kasal? Dalikyat ra. Uy. Sigig pangawat, sigig pangalawat, sigipog panipat, full of hatred. Munang nangasakit ta. Wala tay kumpisal-kumpisal. Tinodile. Wala tay regular confession. Tinodile. Kasagaran ba yung di mangumpisal, no? Ato-ato na niya. Ermog saba. Kanang driver sa pare. Ato-ato rin eh. Musang. Kanang labandira sa pare. Kanang pusinira sa pare. Kanang sigkuyog-kuyog sa pare. Lay minister. Charismatic. CWL. Kanang sigig kuyog-kuyog sa pari mo na'y lack of appreciation sa sacrament. Ang delikado po kung ang pari mismo utro pong way kumpisan. All of us needs Jesus. All of us need the sacrament, the efficacious sign of grace. Kitang tanan, obispo, pari, kardinal, Santo Papa, magpanon kita ngadto sa sakramento. The efficacious sign of grace. Pagkanindot. Kung si tatay, anong gubot inyong panimalay? Si tatay way kumpisal. Si nanay otropod. Si kuya o si ate, pila nakatuig. First communion pa. Or sa pagkasal pa nila. May requirement, mang good father, mang umpisal. O nang napugos sa food, may kumpisal. Lack of appreciation to the sacrament. Ganong lack tag appreciation? Lack of knowledge. Tinoo din eh. Kinsa raman tong muduol sa sacrament of confession. Dahil nuktok sa akong kining kwarto, lami kay kong tog. Father! Sa kinsa maroon sabag kayo. Kinalamian akong tog. Kung sa'yo ato, Pader! Ang kilak naman eh. Ano sa ato? Si Lula, Pader! Ano sa ato?
pakumpisan la, Pader. Na pwede ba, o alas 4 na lang, kay motiwas kong katog. Nagigikan po kong bukid. Sa Pader, rapit na mamatay. Kinsa ay interesado mo dawan sa Sacrament of Confession, katong hapit na mamatay. Tinoo dili. Unya, pag-abot na ko dito, wala na ko katog, naghimuta na lang ko. Ah, sige, anto ta. Pag-abot na mo dito, sa ilang balay, ningon ko lula. Sige lula, mangumpisal na ka lula. Sasamahan, sana, kung si Espiritu Santo, amen. Nanguhit na putong nanuktok na ko. Patir! Sa ano na po? Dili na nakatingog. Kanus ata mga umpisal? Panahon nga di natakatingog. Tinoo, dili! Munang samtang katingog pa ta! Kanyag kumpisal ninyo, kadtong pinakauaw ninyong sa may unang ikumpisal. Usahay kay lima kadagkong sa uaw maning duha. Kiri lang tulo sa. Kanya labi na itong mga liministers na ko sa loon, wala dyan mangumpisal na ko. Pader, kaila ka na mo. Daily may mangumpisal ni mo. Add to Miss Cathedral. Ah, sige, add to mong Cathedral. Nagpakyaw sila og multicab. Kay mo add to sila sa Cathedral. Kay mangumpisal. Di sila mangumpisal na ko. Kay mauaw sila. Sige, add to mo dito sa Cathedral. So naglinya sila taas kay mga tao. Ang linya, taas kay linya. Di man makita ang pare. Nagpaningot na sila. Pagduol na sa kumpisalan. Ano sila? Huy, si Father Darwin, mani! May about face. Huy, atay na slain. Lulinya. Si Father Darwin, mani itong gilinyahan. Ikaw, mirisi mo. Kung nasayod mo sa Sacrament of Confession, doon ay Seal of Confession. Di ka angay mawaw sa pari. Nga naman, doon ay Seal of Confession. Ang sakramento. Unsa nang Seal of Confession? Daily ka panabi ang pari sa imong gikumpisal nga sala. Nga no? Doon ay Seal of... Unsa inaa sa Sacrament of Confession? Kaya kung nahibaw mo, ana-ana, dili na mo mauaw sa pari. Nga naman, Seal of Confession. Nga nung di kapadabi ang pari sa inyong mga dagkong sa ngigukumpisal nila. Nga no? Di mo mga tanag, nga no? Dili gusto ang Ginoo nga pakaawawan kaniya sa dagko nimong sala. Nga mangumpisal na mo! Adto mo sa inyong pari, mangumpisal. Tuktukan ninyong mga pari. Nga naman, it is efficacious sign of grace. Ibaw mo, ang authentic and good confession, daghan kaayong nangaayo. So kung mga pari, maka-appreciate lang ni Ana, they will give ample time to the confessional box. Among idol nga pari, si St. John Mary Vianney, taas yung oras sa kumpisalan. Ya, kumusta man itong confessional box? Gamay ra kay ni linya. Nya, wa nay pari mo lingkod sa confessional box. Tinoo dili. Wala nga dasigo na to itong mga kaparian nga mo lingkod sa confessional box. Ganuman daghan kaninyo ayuhon ni Kristo pinaagi sa Sacrament of Confession. Anointing of the sick and in the body of Christ, source of healing. Dahil doon lang ko, Pader, i-healing gug ko, Pader. Masa may itong healingon? Go to your priest. All priests are healers. Amen? Mangumpisal mo, unya inyong gabiton, di man mo kahimo sa sacraments. Di man mo ka-administer sa sacraments. Ang pari naman. Confession, anointing of the sick, and then the body of Christ. Kaya ba muna ng lawas ni Kristo?
source of unsa ang lawas si Kristo? Source of healing. Kanang inyong mga sacramentals ron, instrument of healing. Kanang inyong mga tambal, instrument of... But the Eucharist is more than that. Source of healing. Inay mong tambal. Source of... Itong pakpakan, ang Ginoo. Dili lang grasya ang atong madawat diha sa Eucharistia. Masa to? Dili lang grasya ang madawat nato sa Santos nga Eucharistia. Ang tinubdan sa grasya. Munang kamungan niya din ni karon, simba mo kada Domingo, dadaan ninyo inyong tibok pamilya, nganuman inyong gitagbo o dawaton ang tinubdan sa grasya. Dili pare ang inyong gianha sa simbahan. Dili na kumusimba kay si Father Dagag Smiringhay. Dili na kumusimba kay si Father Dagag Smiringhoy. Dili pare ang inyong gianha sa simbahan. The bread of life. Ang pan niya gikan sa langit. Ug ang pan niya kung ihatag kaninyo. Special kita. Akong unod. Ang ipainom ko kaninyo. Akong. So pakpakan na tong Ginoo. Ingon anak taniya ka pinangga. Ingon anak taniya ka higugma. Ang gugma sa Ginoo kanato sama sa babae nga mubugbuhok. Unsa to? Ang gugma sa Ginoo kanatong tanan sama sa babae nga mubugbuhok. Di mo mangutan ng ano? Dili mapugnan. Dili mapugnan. Atong pakpakan ang Ginoo. Dili mapugnan ang iyang paghigugma nato. Dili mapugnan ang iyang pagmahal nato. Nanay, tatay nga niya din ni karon, magpanon ta sa pag-adto sa to parokya atong dawaton. Ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Ganong nangasakit ta? Busy ta kanunay, manimba tatay, i-appel lang ko anak. Ang mga tatay maunooy, dili manimba. Tinoo dili. Magrosaryo na tatay, i-appeal lang po anak. Pagkamatay na kay mga matay mantang tanan, ang amahan nagsigig, tanaw-tanaw dito spultahan sa langit. Uy, ito na akong asawa. Salamat, nakasunod na sila. Siya na pa sa gawas. Tanaw na po siya. Uy, ito na akong mga anak, kompleto na sila. So, dito siya, sud sa pultahan. Nakitaan man siyang Pedro, oy, asa ka, asa ka, asa ka. Asa ka, asa ka. Senyor, ito na akong asawa, Nyor. Ito na po na akong mga anak, Nyor. Saan nga namdeg to, Ana? Musud na ko, Nyor. Si musud. Ingon si Nyor Pedro, ayaw nagsud. Ganun din mo kung nimo pasudlo, Nyor. Gi-appeal na kanila. Delikado din ang magpa-appel, kay way appel. Tatay, ngani din ni karon, ayaw mo ka. Kay ang pinak kung nag-higugma mo sa inyong kaugalingon, di ba, magkuhan mo vitamins? Di ba? Mag-take pa mong tambal, aron maayo ta sa atong sakit. Nga naman, gipangga na to itong kaugalingon. Tinoo din eh. Kay ba mo the best vitamins sa atong kalag? Ang lawas ni Kristo, ang mga sakramento ni Kristo. Daghang mga ayo, kung maduol ta sa sakramento, before ka mukalawat, mangumpisal ta. Ang una ni mong ikumpisal, katong sala na di kakatog maghayang. Unahag kumpisal tong sala ni mong di kakatog maghayang. Ayaw to tagu'e. Kaya mo na hinungdan, daghang na nga sakit na to. Kaya nasa 1 Corinto 11:27 at 231, daghan ka na to ng sigkalawat without examining his or her conscience. O tungod ni ini, gisilutan na to ang atong kaugalingon. Kung sa may silot, na itulok, ni San Pablo,
tungod niini daghan karinyo ang nangasakit. Uy, maode ay. Sig kalawat may kumpisal mo na. Kalawat po, ang kumpisal po, wa po'y tinuod nga examination of conscience. Before mo mangumpisal sa pare, i-examine ang iyong kagalingon tibok adlaw before mo watog pare. Manay healthy and good confession. In the light of 10 commandments and 7 capital sins. Katabang na nato. Amen. Na karon. Unsa pa mailain nga silot sa kagalingon? Matud pang San Pablo ha dinhi na ako. Nangaluya mo sa pag-upang liminister sos. Sigig serve. Bisag why misa mo serve? Nya bag-o mag uniform sos, no? Nya dako pug cross, mas dako pag cross sa obispo. Enig paso, so, di man nagad, ay, sulim kaayo. Hey, Brad. Ayaw, okay, serve pa ko. Ecstasy! Pero kay sige mag-serve, wa na po'y kumpisal, naluya. Ang mga members sa choir, sige kanta, Alleluia, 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 Lord! Alleluia, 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 Lord! Alleluia! Kadugayan ng aluya, ng aluya, ng aluya, ng aluya, ng aluya, Lord. Ng aluya, ng aluya, ng aluya, ng aluya, Lord. Ng aluya na. Mauna kay sigig serve without reception of the sacrament of confession. Ganong ng aluya ta? We never receive, we never recharge ourselves to the sacrament. Ang inyong cellphone, kasi daghan kayo ng video, malubat na. Ang sa'yo buhato ninyong malubat? Very good, ma-charge ta! Kaya nangalubat ta! Tungod! Kaya wata mo duol sa fullness, the source of our strength, the source of our inspiration, who is God in the sacrament. Amen. Ita na kasi mong silingan na luya? Eh, pangumpisan. Nakita na kasi mong pare nga luya kaayo? Uy, pati, pangumpisan. Kita na ka sa imong kaubang cluster na luya? Pakumpisan na na. Authentic confession, healthy confession. Makatabang na natong tanan. Amen? Ang magpanon sa kumpisalan, mga pare. Sus, kaming pare, kung magpanon may kanonize confession, confessional box, pagkaanindot sa parokya. Amen? Kung kaming, kung ang katawhan, ang mga politiko magpanon po, apil ang pare. Ang politiko, o ang mga pare, magpanon pagkaanindot sa lungsod. Nga matakdan lang po mo, yung mga anak man mo. So, inig-eleksyon, di na mo mag-away. Nga naman, you are full of grace. Nga, wak may kumpisal-kumpisal, disgrasya. Gamay ragbikil, la! Gamit Facebook. Na binagmangutang ni mo, wak mo mayad? Ingnon din ni mo nito, kadto mga nangutang nako. Attention sa tanang mga nangutang. Nga, wak na'y huna-huna pagbayad. Kung saman, i-mention mo nako tagsa-tagsa sa Facebook. Ingon-ingon mo, nga mamayad mo adlong Bernes. Sabado na ron! Ah, ni-reply po ang mga nangutang. Tinood, ningon me. Nga mo bayad minimog adlaw nga Bernes. Pero why pizza? Niingon na imig na pizza. Ningon man mi basta Bernes mo bayad minimo. Ay, away na sa Facebook. Unang katawahan sa Diyos. Unang sign, nga tay grasya. Unang daghang relasyon, madisgrasya. Daghang mga higala, na disgrasya. Tungod, wakta magsalig sa grasya sa Ginoo. Nangalubat ta, magpa-charge ta sa sakramento sa ato Ginoo. Amen? O kung makadawat na ta sa sacrament of Christ, confession, baptism, nabunyagan mo? Check.
Nakumpirmahan na mo. Check. Muna, strengthening the gifts of the Holy Spirit. Kanus ata malig-on sa mga gasa sa Espiritu Santo. Kanus ah? Nakumpirmahan ka. Muna, official teaching sa simbahan. Uy, ay na mo paghimuglain. Uy. Ato ning ipangkutaw ang mga gifts sa Spirit, be. Dalita. Mag-seminar ta. Kutawo na to ang gasa sa Espiritu Santo. Ano malig-on? Nagyama-yama, Ramo. Promote the sacrament of Christ. Unsay official teaching sa simbahan sa confirmation? Strengthening the gifts of the Holy Spirit. Munang sagpaon mo sa obispo. Hoy, pagmata, nabunyagan ka, nakadawat ka sa mga gasa sa Espiritu Santo. Munang anaon ka sa obispo. Di na sagpa, ha? Hoy, pagmata, nakadawat na ka sa bunyag, nakadawat na ka sa mga gasa sa Espiritu Santo. Ano ang sacrament? Efficacious sign of... Unsang sacrament? Efficacious sign of grace. Confirmation. Nangumpisal ka sa pare regularly. Ikatulo, sigi kag kalawat sa lawas ni Kristo. Ikalima, nakasal ka sa pare. Kanang lima, you can do, kuna ana, niya i-renounce ni mo ang mga pagduol ni mo, mga albularyo, sa mga tuo-tuo ni mo, niya mag-deliverance na kasi mong balay. Kaya ba mo, daghan kaayong mga ayo. Because you can do deliverance to your house. You can do deliverance to your family circle. Amen. Karong si manaha lang, kaya ito, empowerment man ng ato, wa mag-sintro sa ako ah. Kundi li nag-sintro ni Kristo na naa sa ato ah. Naayo ka mo tungod sa inyong. Dahil ni adto sa among office, ang iyang anak, 3 weeks na, dili na masturya. Dili na masturya, kanunay tulala. Daong, naunsa mga kadong? Naunsa ka, sulte. Di na mo sulti, 3 weeks. Ni absent sa hospital, ni adto sa office, pag deliverance, makaigsuna, nag-react ang iyang anak na lalaki. Mga college to. Taga Sevilla, Bohol. Unya ako, gingnan, kamunay mo pa dayon sa prayer sa simbahan. Katong ngay mga libro na sa punto per punto staff nga page. Ang we post ang prayer asa punto per punto sa ang prayer sa dili na prayer ni Father Darwin ha, it is the prayer of the church. Pwede nimo i-deliverance imong family members, pwede nimo i-deliverance ang imong property. Ni uli sila sa ilaha, ang nanay ni deliverance siyang anak, gi-deliverance siya ang balay, kinakakumpisal man siya, iyang gi-renounce tanang pagduol niya ang mga albularyo. Kaya dito na silang klaseng albularyo, sud anang tulo ka, si mana. Pero wa, maulii ang iyang anak. O dakog improvement ang iyang anak, sa diyang na-deliverance na mo, ang nipadayon sa deliverance, ang iyang nanay. Pag-deliverance niya sa iyang anak, ang mga demonyo ni Tabi, ni Storia. Kaya doon na mayawa nga, talkative, marites ngayawa. Gitawag na silang open demons. Bisag wa nimo pangutan a tabian kaayo. Ningon ang mga yawa sa lawas sa bata, daghan mi dire. Naa na mi dire, wala pa mo magpuyo. Nganong inyo man kunungan ang imong prayer, the prayer of the church tortures demons. Amen. Munang ako nang gi-post, ngano man daghang gyara sa yawa ron. Ya mag makaya din nag ako rang usa. Hoy. Musa mo tag di ka tubo ani. Hay. Na unsaon man nato ni nga mo ni problema natong tanan, empowerment of the people of God. Amen. They will go to the priest for the sacrament and use the sacramentals of the church. Unsa ning sacramental sa simbahan? Maunang prayer of deliverance, sacramentals, extension to the sacrament, holy and exorcised oil, matorture ang mga yawa. Ibalik sila itong miyaging Domingo,
nagpasalamat. Nga naman, na-liberate ang iyang anak tungod sa kanunay nga nag-deliverance sila sa ilang balay. Ang nanay mo'y nag-deliverance. Hoy, nalipay ba marong gabi? O na! Kanang inyong mga anak. Kanang inyong... Ang deliverance na hindi lang para sa possess. Kaya ang harassment sa demonyo, hindi lang possession. Obsession. Demonic obsession. Negative mong nahuna. Kita kasi imong tapad nga naghinungungay. Ako na po'y gilibak ani mga yawang dagko. Nakadungog, deka. Obsession. Negative imong hunahuna. Negative imong emotion. Ganahan na kag maghikog. Walami, ako kinabuhi, Father. Wanay nagmahal na ko, Father. Demonic obsession na. Nga kaluoy sa Ginoo katong iyang anak na lalaki nga muna, obsession, negative din huna-huna, wanay lami ako kinabuhi man na siya ng hinuktok. Di siya masturya, may ato may aging Domingo, tabian na kaayo. Masturya na, Father. May sila na ko, Father. Three weeks na ko, Father. Waka eskwila. Pag una ng adto, bisa, saan sa mga kadong? Ganong hinuktok mga kadong? Di, yun mo to bag. Atong miaging Domingo, completely healed na ang iyang anak. At ang pagpakan ng Ginoo. Kung doon na mo'y masakiton karon, kung sa ibuhaton, kumpisal mo sa pare. Asa mo kumpisal? Adto sa atong kaparian, all priests are healers. Atong pagpakan ng atong mga kaparian. Dasigo na itong atong mga kaparian na kinahanglan. Dili sila magtinihik sa ilang panahon sa mga sakramento na kinahanglan sa katauhan sa Diyos. Nga naman, ilang giduol mismo si Kristo. Kasi Kristo nagpadayon, nakiguban ka nato, hangtod karon, hangtod sa katapusan sa kalibutan, pinaagi sa iyang simbahan nga naadiha ang pito kasakramento. Amen! Nalipay ba murong adlawa? Gabi yun na! Dili sayang inyong pag-anhi karon. Amen? Natinga sila nga nung na-traffic ko, no? Ang turil, no? Kinsa may artista ni Abot. En persona Christi. Si Kristo ni Abot dinhi sa turil. Amen! Pinaagi, nagbisa taga din ha. Muna si Kristo, yun atong gi-highlight din eh. Muna nga, day, muad to na ko, Father, magpahiling me. O, simba ka nun ay. Kanang imong gi-kalawat, o magkumpisal sa ka, kalawat o kumpisal, si Kristo ang imong gidawat. Ang source of healing. Amen. Unsa may sugo ni Kristo kanamo, panglakaw kamo, isangyaw ang maing balita. Ikaduha, ayuha ang mga masakiton. Banhawa ang mga patay. Kay daghan karon nga buhi pa pero patay na. Sige kalawat, way kumpisal-kumpisal nga daggo kay mga sa. Buhi pa na pero patay na. Asa mabasa sa Biblia, San Lucas 6:19. Ningon ang usa ka bata'n ng Lord, musunod ko nimo. Pero namatay akong patay. Mubalik sa ko kaya mong ilubong. Ningon ang Ginoo, pasagdi ang mga patay, maglubong silang minatay. Nakasabot maron? Doon ay minatay lang yatod, ang naghatod pod puro pod patay. Pasagdi ang mga patay, maghatod sa ilang minatay. Nganuman, daghan karon buhi pa, pero patay na spiritually. Mo nang gisugo mi mga pare, panlakaw kamo, banhawa ninyo ang mga patay. Mo nang kamo nga way kumpisal kumpisal, nga mga dagkog sa nya sig kalawa. Buhi pata, pero patay na. Inigduol ninyo sa kumpisalan. Inong atong hinulsulan ato mga sa, iba mo mabuhi mo pag-usab, mabanhaw mo. Ang atong mga kaparian adunay gahom sa pagbanhaw sa mga patay. Imong bana, way simba-simba, buhi pa na, pero patay na. Nyag ulit ni mo karon kimutanday man, kuy ni tanday ang patay.
Ini uli ni mo tanday man, no? Oy, ni tanday ang patay. Ya otro man pug kang singkalawat, way kung bisal kung bisan. Ang itandayan otro pung patay. Oy, ya maganta na kag pahulay nga dayon ihatag ka na mo. Ya kumuduol mo pare, taghang mga patay karon mabanhaw. Mao nag meaning sa gingon ni Kristo pang lakaw kamo banhawan ninyo ang mga sunod adlaw daghan ang patay mamangon gikan sa ilang lubnganan og kana mao kita. Amen. Ang sala mo hinungdan nga nangamatay kita. Unsa hinungdan nga nangamatay ta spiritually? Tungod sa atong sala. Nga pinaagi sa kumpisalan, napasaylo imong sala og nabuhi ka pag-usab, nabanhaw ka pag-usab. Pong tanay mong tapad, unsa man ka, buhi patay. Wa manubag. Di na mo tubag ang patay. Ayaw pugsa. Kaya ang patay, di na mo tubag. O karon, doon ako'y ipashare ninyo, usa ka maestra, asa manun siya? O kakita. Usa ka maestra, na nagkaila-ila mi dito sa Kitsaraw. Asa siya dapat? Dako na siya sa Atubangan, naglingkod. Asa siya dapat? Adara! Ako, mo share siya ninyo sa iyang experience. Taga-Davao ba ni siya? Atong welcome on. O, ito paminangon yung sharing. Parang, mati. Muna bro, muna diha. Muna siya. Ay, paano mo dito niya? Musta mo ka? Musta mo ka? Puzzle? Yes. Puzzle yen? Apo. So, tingnan niyo, puzzle. Puzzle, puzzle. Si ma'am puzzle. Tagalit na? Madungog ba? Tingnan to ka? Dili father, taga Davao del Norte. Davao del Norte. Kamita ang micro para no? Sa record. Chat-chat ng gabi, kumusta na ka? Dako na siyang improvement. At ito lang paminawan, ang iyang... Bila edad mo, ma'am? 37. Yan, sa may mong kantahon, Ron? Oh, kantahon, di ba niya? Mature. Sharing din eh. Na, atong gaas na si Pagpakpak, ma'am Pasher. Salamat, Father. May gabi sa tanan. Okay medyo lahat look po, pero laban na. Ako ang experience, nagsugod ni siya itong year 2020, pandemic time. Nagsigi kong kasakit-sakit. Dalawin ko sa hospital. Tapos, ang diagnosis sa doctor is low potassium. Tapos after a month, yung ato gihapon, balik gihapon sa hospital. Maski pagtambalan ko, mubalik gihapon to siya na sakit. Nagababa siya ang akong potassium. So, samta nagapadoktor ko, kanalaging sa tinuuhan na to, ginasabay na mo ang pagpatambal sa doktor o ang pagduol sa nagahilot, tambalan, anak. Ay, mo naman ako naandan. Pag abot o pila ka bulan, akong pamingaw, maulian, mabalik, maulian, mabalik. Naana ako ang kauban na, kasi sige naman po, palpiti. Anak kong kauban na, dul siguro tag-psychiatrist, kay basi na anxiety ka. Tuod man, naulian ko si doktor. Katong gipanghatag nga pampakalma. Last year, sa ako ang during pregnancy na ako, sa ako ang ikaduha nga baby, dili jud ko kasabot sa kasakit sa ako ang lawas. Nagaduol gihapon mig doktor at the same time albularyo ginasabay-sabay na muna. Kung asa ko madunggan nga pinakahawd na albularyo among adtuon. Kasabay pud sa pag-adto na ako sa mga doctors. So, katong time, buntis ko, ginarule out po sa akong ubigay ni
kung anong ingana akong ginabati, kay ginareklamo man ako na sakit ni siya, dok, sakit akong mga tiil, sakit akong ulo, ako likod, tanan na lang sakit. Tapos ginapalab test ko sa doktor, wala mo siya makita na result, wala mo siya makita nga maot nga result sa akong lab test. So akong giisip na basindala lang ni siya sa ako ang pagbuntis. So, padayon lang gihapon, hangtod nga ng anak ko, abin ako mawala na to siya ng mga pagbati, katong mga sakit-sakit, abin ako mawala na. So, nihangyo ko sa kumbana, katong time, naraman ko sa balay kay on maternity leave man. After pila ka bulan, ing ako maggihapon, maglabad akong ulo, dili gid siya masabtan, and na time na dili ko kaagwanta, mutulog gid akong luha sa kasakit. Kaning mga diri sa bukton, diri sa mga paa, sa lubot, sa likod, tanang bahin sa akong lawas sakit, magpuli-puli, usahay magsugod sa tiil, murag muungot, muinit, mo, di ko kasabot, Jud, di ko kasabot. Yes, di ko reklamo sa kumbanas. So naka-decide me sa kumbana na huwag ko diri sa syudad sa Davao. Kaya magduol mi og specialista, nagduol na mi og nephrologist, nagduol na mi og psychiatrist, nagduol na mi og adult specialist. Davao Doctors, San Pedro, DMSF, natuyok na muna. And nahurot ang amo ang kwarta sa kumbana, mo savings duha. Na wala joy, igong rason, nga nung nagababa akong potasyo, dili ma-rule out sa doktor. Maganha na ako, 5,000, mahurot, isa ka session lang sa doktor. Sa pikas na po nga doktor, ing ani gihapon, wala siya makita ang doktor. So, katong time, syempre, na-depress ko, isa naman siya, hindi ko kasabot. Ang way lang siya na ako nga para ma-release ako ang mga ginabati, basalahin kaya kung paminaw, huwag ko siya kong simbahan, abri man or sirado. Kung sirado ang simbahan, di ko rin po sa gawas, magsigiog. Mag-ampo ko sa Ginoo nga Lord. Taga-ilang tuog ka ng pag-agwan na Lord kay para sa mga anak. Nako. Hangtod nga ako ninang nag-share, nagkita mi sa simbahan kay katikista man siya, nabog siya dira, auban mi. Ana siya ngayon. Nagduol naman siya kag mga doctors, diba? O yes, ninang anak ko. Ana siya nga. Itry po daw og duol og pari. Nagibuhat naman ni mo ang tanan. Yung siya na ako'y nailhan na pari, na kanisya yung daghan kay na ayo. Ano siya? Anak ko, asa man po siya makita ni nang, anak ko siya, hala sa Bohol, Rabah, layo. Karon, anak ko hala ni nang, kay katunga tayong manggod, wala may makita ang mga doctors sa mga diagnosis ako, anak ako ang igagaw nga nurse o doktor, nampo ko igagaw nga nurse o doktor. Aside sa anong ginagawan nga doctors, nagatanaw po na sila, gacheck sila sa nang labs ako. Okay naman ito eh, wala may problema. Basig ko alam siya ka ba, kanang grabe kayo ay muhang stress. Ano siya? Manglaan ta. So, instead na magpabook og flight to Bohol, ang nahitabo, nagpabook migbo flight paburakay nang laag mi kay dito daw para ma-unwind ko, ma-relax kay kasi moray kulang sa ako pagabot dito. Unwind po ko pero ang tanang pagbati nagihapon ginaagwan ta lang nako kana murag kasukaon nagadigwa pero ako lang gina-control kay syempre nago ko sa gwapo nga lugar yung isa pa nagasto mi so gina-enjoy nako hangtod nga ni uli mi sa mua sa Kapalong ang nahitabo na in-reinstate na ko sa eskwelahan. Balik na kong trabaho kay kuma naman ako maternity leave. Ni samut ang akong pagbati ka ng halos muhigda na ko ka ng luya kay sa katanga bugat kaayo mo. Ano ko na mong board siya? Ma'am, naunsa man ka nga? Mura naman kag malupad. Murag maano sa hangin ba? Ano ko nga, lagi sir, anarapod ko. Hangtod nga, well, nagatudlo ko, nagapaningkamot ko nga, mawala akong huna-huna nga sa mga pains na ako sa lawas. Hangtod na one time, sa pagtudlo na ako, kanang sakasakit na jud, nga di itsyo ko kagwan, matulo akong luha. Wala akong masusyante na teacher ka ng
Saba kay me, sorry teacher ha. Wala sila, wala sila kabalo sa ko ang ginagian. So mo kibuhat, nalto ko sa likod, nagpray ko, Lord, nagahila ko, nagabako. And ko, Lord, tabangi ko, Lord. Giagto naman ako, tanang doktor, sadan ako nahibawan. Tabay ko, Lord, tudloy ko, asa ko maayo. That is the time na hinumduman ako, ingon sa kuninang, nga naipari sa Bukol, na daghan na siyag naayo. So, katoda yun, gisearch na ako si Father, kaya nahinumduman mo lang ako ang pangalan, Darwin Gitgan, search ako si Father. Karon pag-message na ako, at wala niya na-receive, kadi man me friend, sa kakursunatan siya na ako nga makabalo, makaadto o makahimamad siya, gichat na ako siya. And timing kayo, God willing, grabe si Lord, timing kayo nga si Father, wag to og kicharaw. Agusan. Hala, agusan, dirira sa Mindanao, so di na ko kailangan wag to og Bohol. So, akong isabot akong bana, which is teacher pod, parihaman ming duha teachers, sabot na ako nga, agto talanga kay na si Father Darwin sa agusan. Wala ko na siya kasabot, sige na siya kuyog-kuyog sa ko, kung sa ko ang maplanuhan. And then, nag-travel me, gikan sa Kapalong, Davao del Norte, padulong agusan, layo man day kaayo siya. Dool na siya sa Butuan. Butuan City, layo jud kaayo. Bali, nag-travel me, after work, nag-travel na mi diretso, dito mi natulog sa agusan sa Santa Josefa. Kay naman dito akong bayaw, gikan sa Santa Josefa, travel po di pagkaugma, padulong sa Kicharaw. So pag-abot dito, dilipayin ani kadaghan ng crowd. Gamay lang to kay ulan-ulan po. Tapos mo na to. Akong pamina, murang po ka nagalakaw lang. Kana anytime matumba, anytime mukirig, ingay na akong pamina. Ginaagwan na ako kay, wala ko choice. Wala may tambal na ihatag ang doktor. So lakaw lang po padayon. Hangga naabot si Father, kay gichat naman ako dahil si Father nga, Father, pwede ba kunin mo ampuan? Pwede ba tamag? Pwede ba kunin mo hilingan? Ako na siya gichat dahil. Yan naman si Father nga, yes, sis, kita, taugma. So, katong time, pag humay ni Father og talk, sige na dyan kong ibid-ibid kay Father, sige na dyan kong ayon na sa iya ako. Kaya di doon naman ito ng tao, kaya magpa-picture. Kaya pwede pa man ito ma-picturean si Father at itong time, kaya di pa man kay daghan na tao. Sige po kung sunod-sunod. Hangtod nga na si Father, sige, kinsa may kinalay, Andre, mataas kong gamot. Moto na si Father, sige, digto ka. Digto ka sa likod, pagulat lang, digto, lingkod lang sa... Nga, moto na, ako'y kauban nga, na'y cancer stage 4. Ana siya, na'y siya cancer, pero wala na siya gibati. E kung hala ako, baba lang man akong mutasyon, pero nga nung kamat yun na naman akong paminaw, anak ko. Baliktad ni... Tapos istorya siya nga, nagsabot mo ni Father ko, yes ma'am siya. Dirimig ipahulat na si Father. Karon, pag humay ni Father o kuan, abi-abi sa tanang tao, kaya abi-abihon man siya gayon si Father. Akong pagtuo, kanang normal lang na prayer na mag-lay hand sa ulo. Abi na kong ging-ana lang ang pag-pray ni Father sa ako. Wala ko kabalo na ang i-perform din ni Father sa ako is kanang deliverance. So, moto, pag ana si Father nga, unsa man imong gibati kung Father, what should ko kasabot, nagduol na kong daghan kay doktor, dili gyud nila mahibawan, unsa man jud nga sakit, unsa man jud ni akong ginabati. So kato nga time gi, nagbuha si Father og holy oil, tapos yahang gi, krusan ako ang agtang, akong mata, katong mga part nga nagasakit, tapos nag, ano si Father sa lugar, nag-sprinkle og holy water. And then, pag humay ni Father of Prayer, nikalit lang ko, ano kasukaon man ko? So, naganaan ako. And then, ano si Father, pagkuha mo og balde, so, gibutang og balde, wala dyan ko kasabot nga nung nagasuka po. Sa iyong suka niya, wala pa po yung magawas na pagkaon. Laway lang gid siya tanan, laway. Grabe, mura na dyan po ka ng, mura ka nang gikurintihan. Alam mo, anak na gandang lawas ba, murag mo kirig-kirig. Ang isantop sa kong utok, mura na po, dili ko ka-control yun sa kulawas. So niyan ako, Lord, tabangi ko, Lord. Dito, pag-prayer ni Father, nag-wild sud kong taman, grabing kirig-kirig. Wala ko kasabot, kung anong nagasagit ko, nga si Father, nag-ampo lang man, aware ko sa kuna-huna. Pag-prayer ni Father, og Latin, digawas dila. I don't know, basta ang sulti sa ko ang ninang sa kumama, sa kumbayaw nga nakakita,
Naabot o diri akong dila, tingtaasa. Nga, katong atay, wala kong kabalungan ni tas, ni gawas akong dila. Anang sa kong mind, aware ko, pero di na ko makontrol akong lawas, Jud. Anang sa kong mind, hala, ni gawas sige akong dila. Kung saan man ipagbalik, anang ko sa kong, wala just ko i-control. Nga, mauto, kadayon niya pong si father niya. Na-prayer si Father na ginapasunod sa ako. Na-ay time nga dili na ko kadungog, di ko kadungog sa iyang prayer, di ko kasabot sa iyang kinasulti. Kanong nagsigil lang siya kung wild hysterical kaayo. And then, na-pa siya prayer, gipanghatag, ginasunod na ko, ginapray na ko, ginapray, hinahihina, ginapagma, maanuhan sa kuna-huna, sundo na ko iyang ginapray. Hangtod nga, to nagpray na si Father og Latin na prayer, puro mag niansak ng lawas mo. Wala mo lupad, mo lutaw naman ko. Ano ko sa unaw na, actually, kung lutaw, nahadlo ko, kung hanggang basig musakal niya akong lawas. Ano, pero, wala dyan ko, dili ko kakuan, dili ko kakontrol. Wala ko'y control sa akong lawas. Ako lang huna-huna aware yun ko. Mag-umay ni Father og prayer, ano si Father, dili pa na ito ni madalaog. Dili pa na ito ni madalaog isa ka deliverance. Kailangan ni mo series of deliverance. So nang hangi o kay Father, kay series of deliverance man niya, wala po ko'y na-inhand diri sa Mindanao nga nag-perform o deliverance. So nang hangi ko sa kumbana, kung pwede, wapas ko sa Bohol, dito sa office nila Father nga na healing and deliverance. Isugot po na kumbana kay naluwi siguro, so largami sa akong mama o ako isa ka anak, largami padulong kong Bohol. Dito na ako nakita, dili lang day ako ang na-case ng ani. Dito na ako nakita na kanang masakiton gani ka nga, nakita ni mo imong kapariha nga masakiton nga. Ang sakit ni mo, dili makita ang tambal sa hospital. Dito ni mo makita sa ministry, sa healing and deliverance. Dito na nag-shockgit, dito na nag-wild. Karon gitawag na ko ni Father, yampo ang kay isa-isahon man siyod, isa-isahon og pampo. Karon dito, nigawas po na kong dila niya. Puro na kong ikamang kay gibubuhan ko ni Father diri og oil sa likod. Kabalo si Father kung asa ang mga points nga dapat butangan og oil. Ako, wala, anuwing ni Jude, wala ko kabalo. Basta, murag ni anak ko, tapos nigawas kong dila, nagsagit ko. And then pagka-uban na po, another session na po sa deliverance, kato, grabe na yun nga reaction na yung mga Madrid rin sa kong atubangan nag-rosary. Well, si Father, gina-deliverance po, na yung nag-rosary rin, na yung mga prayer warriors po dito nag-rosary. Ako mama sa kong atubangan, nag-rosary po. Pero mawala siya sa yung rosary, kay mag-uul man siya magtanong sa kuha, kay mag-wild man yun po. Tapos, mutubag na siya, mutubag. Mag-English, wala siya, hawa, lalahi na tingog. So ano ko na, lalahi, dining nasa kong lawas, taghan, dining sila. Nag-English siya, get out of my body. Ganaan na siya, tagan siya, giyaw-yaw. And then, need naman ako muli o kapalong kay, napaman ko, i-contest na apilan, hindi po pwede na wala ko kay, ako man ang coordinator. So, maskin, suggest ni Father nga magpabiling ko sa Bohol, ni ano jud ko nga muuli kay mahadlok ko nga dili ko makaano sa kong trabaho, so ni uli jud mi sa kapalong katong pagkaugma ato. Then kung ingato gyapon akong paminaw ano si Father, mag mangusa man si Father, kumusta ka sis? Sumala ko nang Father, maulang gihapon ay mga panahon nga musuka ko, murag nga na akong paminaw, sakit akong lawas. So, padayon lang, padayon sa prayer katong handbook. Naadigtutan ng prayers nga need na to. Karon, kung asa si Father, kay, gina-follow na ako na iyang mga asa iyang mga activities. Karon, ano si Father na? Agto sa inyong pari, agto sa inyong parukya, pagtaampo. So pag, magto ko sa mga pari, gidulgit na ko mga pari, sa mua ka ng duol sa mga among parish priest, nag-confession sa iyaha. Ang sulti sa pari is prayer lang yun, ilang mabuhat kaya di man sila kabalo mag-deliverance. So padayon lang me, mag-confession in ana prayer, kung maka-experience lang kong deliverance pag naa si Father sa Mindanao, mang hangyo jug ko nga pwede ba Father maampuan ko nimo. Hangtod nga na-refer ko
Naaday exorcist priest ang tagum. So dito na ko, nagagto. Nagpa-prayer po do kay Father. Pagabot dito, nagamisa pa lang, maigo gali kog holy water, muriak yun ako lawas, muriak. Maganag yun ko, say, mag-istorya, ana. Mura kog buang, mura kiro, usaba, nga na. And then, ginapuanan na ako, bahala na kay, need man yun ako na wag to simbahan per minute. Bahala na lang ang mga tao nga nakikita. So, moto siya, gideliberals po ko sa pari, di ko sa amuha sa tago. And then, kato nga tayong pag-deliverance niya, wala man good be naka-prayer for protection. Grabe ang retaliation na hitabos ako pagkaugma. Pagkaugma, di ko kalakaw. Pagabos sa skulahan, nag-gari ako. Ang mga bata na hadlok na, nanagal na tanang mga bata. So, akong ibuhat, among i-video ko si Father, na si Father na, ipadayo lang tong prayer, mag-confession ka, maningkamot ka nga, makasimba everyday. Kung asa ay naisimba, adto eh, para makakalawat ka. So, kung ibuhat, nag-travel ko after work, travel ko padulong Tagum, dikto ko magsimba para makakalawat ko. Tungod ato, napagiday ko experience tong nasi Father sa Bayugan. Niyapos food me, kami sa family na tumig Bayugan. Dito, gihangyo ni Father nga, pwede ba ko ma-deliverance. And then, pag-abot dito, nisugot man ang mga pari na i-prayhan ko. Pag-abot dito, nakita yun sa mga pari actual kung unsa ang tao na gina-deliverance ka ng tao nga partially possessed, ka ng oppressed. Dito nakita sa mga pari, tinuod na ini ing anin. Ako po, nakano ko, hala, abin na po ang mga pari po, aware. Dili day tanan pari, aware sa ing anak. So nagpasalamat kay ko, karon praise God, maayo na akong paminaw. Maayo na akong paminaw. Daghan kay conversion nga nahitabos ako, anak ko na, Lord, sa una nagka-pray ko, Lord, nganong gihatag manimuni sa ako, magrabe kay nga pagsulay. Unsay rason, nganong, unsay doorway na ako ato, dito na find out. At umagong time na nagbulag ako mamagpapa, nagadool mig albularyo kay ingon nila, akong papa daw gilumay. So tanan, ibang anam mo nga albularyo, ginadool na mo sa kumama. Wala may kabalo, unknowingly, na ang katuday, ang mong ginabuhat is, moto siya'y hinungdan, moto'y doorway, nga naingani ko, na-oppress ko sa mga demons. So ang conversion nga nahitabo, akong papa, nakabalik naman sa amua, naka-renounce kami sa akong family, at tubangan sa kuan, tubangan ni Lord, and then, naka-confession. Kung ako pang kuya, ang yala daw last na confession, kato daw Holy Communion niya pag grade 6. So, naka-confession, among tibo pamilya naka-confession. O salamat po sa tabang sa lay brothers na doon sa amuang sa Tagum City, nag-aato sila sa balay para mo deliverance po sa among balay. So, moto siya ako ang experience and anak ko na Lord. Ang test na yung gihatag sa ako, wala ko kabalo na. The test that God has given me will be my testimony. So, daghang salamat o may gabi sa tanong. Salamat, Father. Balay. Hindi pa mag-deliverance ito. Salamat kayo, ma'am. Puzzle. Kani? Taga Davao del Norte, no? Dollar, right? Alayo pa. Oh, yan ako kayo sa improvement. Ang iya family mo na kanunay sig prayer of deliverance sa iya ha. Every time iharas sila, atong empower la family. Musa gisulti ni Kristo sa Mateo 18:19, duha nga magkausa sa pagpangayo sa kungalan, ihatag sa akong amahan. Amen. Una nga, kining prayer of deliverance, kada family, naadyo na ani, bisan usa lang ani. Nakukinig tabang sa kada family nato. At umiaging simana,
Di na po iniduol na ko. O niya, ang naitabo, ang iyang bana, mahubog, mawa. Uy. Inig-inom, inig-la-la, mawa sa kaugalingon. Niya, sina man siyang paminaw na to, sa punto per punto, iya pang i-deliverance yang bana. Kaya ba mo? Ang mga yawa, sud siyang bana. Ni Sulfi, umingon, ayaw gamitan ng prayera kay masakitan me. Namalik me, kay wa mo tuo imong bana. Wa mo subay sa rule of life. Unya, ang iyang asawa, first time naka-deliverance. In the name of Jesus. Bisag nakulbaan siya. Gitiwas o gibalik-balik niya ang prayer of the church. Kibaw mo? Naulian ang iyang bana o nangayog pasaylo sa tibuok niyang pamilya. O karon hinay-hinay nagdawat sa sakramento. Dako nagkausaban ang iyang bana. Grabe, no? Sa Father, dako kay epekto, Father. Dako kayo og impact sa amo family ang prayer sa simbahan. Kada adlaw na sila magrosaryo, kay ba mo ang yawa matorture sa rosaryo. Kaya the best gift matud pang Padre Pio is rosary. Ang say best gift, nakadawat rin ako grosaryuhan ron, no? Salamat kaayo. Ako mapadunggun ha sa mga yawa nga nisud sa usa ka sakristan, akong sakristan. Nga nung napuses ang sakristan, yang lolo albularyo, sigserve na ko at kong bukid na siya kanunay. Dito man siya nagpuyo sa kumbento. Minsan nga, Father, pwede ko mubalhin sa imong office at ito nalang ko puyo. Kung nagkaan ng tao na muyo dito. Sa sige na, Father, wama ko'y papa. Naluoy man ko. Ah, sige, ato ka dito. Nga mga tao nga tua dito kay i-deliverance man kada simana. Ma-appeal na siyang deliverance. Hoy, dito, perting react. Ako ipadungog ninyo, ha? Aminaw mo? Hoy. Ready na mo? Ayaw mo kahadlok sa yawa. Kaing yawa, hadlokan. Masa ang yawa? Hadlokan, kinataslakan. Puno sa kahadlok ang yawa. Kung imong basahon ng Genesis 3:15, ang kaliwat, ang bitin, mupaak sa tikod sa babay. Asa mupaak? Ganong sa tikod? Anak siya sa luyo. Nga nung anak man siya sa luyo, dili siya kaatubang nato. Nga no? We are created in the image and likeness of God. Uy. Katawanan kaayo si Monsignor Rosette, Exorcist America. Inig-exercise niya, magdag sa amin. Ano magdaman niya siya sa amin? Kaya inig-react sa poses, iyang ipadbutang sa dagway ang sa amin. Mingon ko na po siya, di siya ganahan man namin. Nga naman, we are created in the image and likeness of God. Grabe, no? Unang pagdamog sa amin, di ka nanimutan na ako sa amin, delikado na na. Tinuod na, murang katawanan pero tinuod. Muna yung explanation. Nakaroon, awang padunggod. Ayaw mo kahadlok sa yawa. Nga naman, naras siya sa ito likod, di siya kaatubang na to. O gawas niya naas siya sa likod. Sa Luke chapter 10, verses 19 to 20, I have given you the authority. Kasi higaan, kitang tanan na bunyagan. Masa iagyatag? Authority. Masa ito na dawat? To trample serpents and scorpions. Masa ang mga scorpion na mga tanga? Tumbanan ra na to. Masa mga yawa? Umbanan. Unsa mga yawa? Nganong nahadlok man mo? Tay mga seminarista nanagan. Father, nanagan me. Nganong nanagan man mo? Naipari nga way o.
nga anong nanaganan mo? Balik mo dito! Ano mo balik man, pader? Pangutan aasa yang o! Oh! Mga seminary sa managan, nga no, nakakita o white lady nga itom! Pader, na white lady nga itom! Yawa po ng white lady ha, itom man! Nga anong managan man ta? Sila'y dapat managan na to. Nga naman, tumbanan ra na to ang mga tanga o mga has. Nga mao ang mga yawa. Kung sa mga yawa, tanawa ninyo si San Miguel Arcangel. Kinsa iyang gitumban ang yawa. Muna mo inom mo San Miguel beer. Kita mo, gitumban ay. Unya inom ninyo San Miguel beer, mabali man. Ini anak ninyo ba? Mabali. Si San Miguel na lupig sa yawa. Ini inom ninyo San Miguel, istro ninyo. Parang di ma-feel gay si San Miguel. Gamit mong stro. Wow. Inigtuan ba, feel di man? Si San Miguel naman nasa ubos. Ang yawa naman nasa as. Bitaw. Unsa, gitumban ra ni San Miguel, ang yawa. Si Mama Mary, tanawa ang image si Mama Mary sa Legion of Mary. Gitumban na pod ni Mama Mary ang... Kaya nga naman, kita nga kaliwat ni Mama Mary, kita nga kaliwat ni Kristo, tumbanan ra nato ang mga yawa. Uy. Ayan mo, Carlo. Inig-uli ninyo ang mga yawa na mahadlok ninyo. Okay? Mag-deliverance mo sa inyong bahay. Before mo mag-deliverance, practice cares. Confession, adoration. Matigihimot nila ni Ma'am Puzzle. Daku kay siyag improvement karon. Mo ni gitawag demonic oppression o grave oppression. Asa nang grave oppression? Partially possessed. Di siya kapugong. Ang iyang dila ni gawas. Uy, siya nagsulti ato ha? Oh. Yang bago na mong kaso ron, o sa ka mister niya among gi-deliverance, ang iyang misis nilibang, naglibang, o duha kabaki. Buhi kayong baki, naglukso-lukso pang baki. Kung saan man to ni mo pag-explain, oh, granting, nikaon siyag baki. Nya buhi, gabon. Patay na dito. Ilang gipatay ang baki. Ito, gipicturan, gipost na ko, bago lang. Yan naman, karon lang tong si Manaha. Satan is real. Tinuod niya dun ay barang. Tinuod niya dun ay kulam. Ang atong protection, ang simbahan nga gibilin sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Ang iyang mga sakramento o ang iyang sacramentals. Nalipay pa marong adlawa. Nakay padungog ninyo. Ready na mo? Moni ang altar boy nga na-possess. Tungod kayang lulo, albolario. Pero di po tanan mang-react. Nakay padungog ninyo ha. Nasa man to? Dara. Ready na mo? Ready na mo? Ready na mo dagan, Father. Minaw mo ha? Edad ani mga 15 years old. Dako na po siya improvement karan. Mapa siya matotally liberated, pero dako kayo siya improvement karan. Di kada adlaw na nato siya ipa. Rosario mo, ni paminaw mo. Ayaw na siya paampua na ng inyong giingon nga inahan. Paso mo, Mary Doreen. As kilid, ayaw na siya paampuan ng inyong giiyon nga inahan. Kay maturture jud mi Darwin. Di mag-father. Mingon lag Darwin. Ang mga pastor, mag-Darwin na ba na ko? Darwin! Unang pautan na, Darwin!
kung makasabot si kanila. Amin na mo ha? Darwin na dyan eh. Ito kami mawala. Malingaw kos mga yawa, kitalawan kayo. Di gali ka mo gawason, magrosaryo ko. Ayaw, Diyos Darwin. Unang magrosaryo ta, kabantay mo magrosaryo ta, ang sign nga manggawas, manghuyab mo. Di ba, inigrosaryo ninyo, in the name of the Father. During exorcism ni ay, ang sign nga manggawas ang mga attachment sa mga unclean spirits, magsuka ka, manghuyab, mutugab, muubo. During na sa exorcism. Pero kung magrosaryo ta, ang kasagaran na to, manghuyab. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sige kita panghuyab, tinoodile. So daghang ng gawas, anak. Unya, sige mo grosaryo. Kanunay na si tatay, matorture ang mga demonyo sud sa atong panimalay. Ang sige sultis, mga yawa. Nga mga yawa, siya ray maka-torture na mo. Gamhanan kay siya Darwin. Ganong gamhanan si Maria? Not because of her, but because of Christ. Pag-ingon niya, pag-say yes niya na siya mahimong inahan ni Kristo, naluwas ta sa dugo ni Kristo, huwag ang dugo ni Kristo, gikan ni Maria. Itong pagpakan atong nanay, ningon si Kristo sa San Juan 19:27, nato ni Juan, anak! Ania imong inahan. Kung sa gingon ni Kristo, ngadto ni San Juan, anak, ania imong inahan. Ubingon sa siya siyang iyang inahan, babay, ania ang imong anak. Kita gitugyan na ta ni Kristo sa iyang inahan. Mingon siya representing dyan, mga anak, ania ang inyong inahan. Ubingon sa siya sa babay, babay, ania ang imong mga anak. Wow! When Mary is present, Satan is absent. Sabi ninyo, during exorcism, kadaghan ako nag-exorcise. Matorture ang yawa sa Santos na Rosario. Muring hinaog si Mama Mary din his kalibutan. O ang iyang minsay, pray the Holy Rosary every day. During exorcism, mga kaigsunan, common denominator nila, stop praying the rosary. Grabe, no? Nya kita magrosaryo ta, no? Paspas kayo, magimay ka naman yan, pero kasi grasya, Santa Maria ng kasi Diyos, Amen. Magimay ka naman yan, pero Santa Maria, Amen. Kalano naman, amahan naman, kalano naman, Amen. Paspas kayo. My devotion. Sabi ninyo, kung with devotion ang inyong pag-ampo sa rosaryo, night time makahilak ko while nag-exercise ko. Yan naman, ang demonyo, muhadlok na ko. Darwin! I-mention na ko imong mga sa Darwin. Nakibaw ko sa imong mga sa Darwin. Yati na, may bawaan ni Ron. Kaibaw mo sa akong buhaton? Kanta din ko ay, Salve Regina, Mate Misericordiae, Vita Dolcedo, Espes Nostra Salve, Adi Clama. Ang ampo na, siguguan, palaban ko Mama Mary. Darwin! Anak pong yawa. Sangpit na po ka ng bayhana, Darwin.
naa siya nagluhod sa imong kiliran. Dili na nako makita imong salak darwen, gitapapan ni Maria. Pasalamat. Pikasan ka darwen, magpalaban ka ng bayhana na. Huwag palabanay. Isog man ka darwen, one on one ta darwen. Manglitan niya din kong mga santos. San Vicente Ferrer, pray for her. San Pedro Calungsod, niya nasad sila. Dagan kayong mga santos. Manglayas na ta. Itong papaka na itong mga santos. Itong papaka na itong mahal nga Birhen. Satan is real. Kusa to? Kita na ba mugyawa? Uy, kita na ba mugyawa? Tanaw mo siyong tapan. Hindi na mga yawa. Kalukalike lang. O niya, kung kanunay na ito mag-rosaryo, kanunay na ito mag-deliverance sa tupalay, ang mga yawa, hinay-hinay, manghawa sa tupalay. Manglaya sa mga yawa, sud sa tupanimalay, munang there is peace in our home. Amen? Manglayas ang mga yawa sa inyong balay. Asa man mo layas? Adto sa inyong silingan. Maluoy mo sa inyong silingan. Tudluoy sa inyong nakatunan karon. Amen! Matod pa ni Saint Dominic de Guzman, nag-exercise siya o mga demonyo, o bingo ng mga demonyo, kung ang mga Katoliko, mga Kristiyano, mag-ampo lang kada adlaw sa Santos nga Rosario, katapusan na namong mga demonyo dinis kalibutan. Every time mag-Rosario may, Hail Mary, full of grace. Mingon kong yawa, kasakit sa kong ulo, muragi pang butangag martilyo, gidok-dok og martilyo. Grabe, no? Uy. Manang pray the Holy Rosary every day. Atong pakpakan, ang Ginoo. Na karon, tungod sa kadaghan ninyo, unsaon man nato, nga doon naman may magibati, Father. Daghan ninyo oppression, daghan ninyo obsession. Unsay buhato nato? Ready na mo? Hoy. Una ninyong assignment, go to your priest for confession. Hoy. And then renounce everything. Na dinhi sa mong libro, Prayer for Protection. Unan yun mag prayer for protection. Ikaduha, inner healing. Prayer for inner healing. Naradari. Human sa prayer for inner healing. Anong kinalantag prayer for inner healing? Nasuko ta. Kaya ato ta sa albularyo, imingon ang albularyo, gipabarang ka. Isang po nagparang nako. Imong silingan. Nga nasuko ng kasi imong silingan. Pantay lang ni. Usa may buhato na to. Barangon po na to imong silingan. Nagtaw sa rin magbarang. The best question nga atong ipangutana, dili ta mangutana kinsay nagbarang nimo. Hoy. Ayaw nag kinsay nagbarang nako. Kinsay nagbarang nako. Sayop ng pangutana ha. Ang right question is, nganong naduklan kag barang? Hoy. Nganong nadutlan man kog barang? Nganong nadutlan ko? Puno kus pagdumot. Punokus kasuko. Wako'y kumpisal-kumpisal sa paring. Sige kong duol o mga meriko. Sige kong duol o albularyo. Matagi testimony niya. Daku kay improvement si Ma'am Pasa. At nga mas pampakpak ang Ginoo. Prayer. Ang sa ibuhato na to? Cares. Confession. Nabay Adoration Chapel dire? Go to the Adoration Chapel. Pray. Ask the Lord for guidance. Cares. Rosary, mag-rosaryo ta kada adlaw. Eucharist, reception of the body of Christ. Sacramentals. Wala mag-bless kong sacramentals karon. Kining prayer book, sacramentals. Kung sa pailain itong bahat, naranestable content, nani sa St. Paul's. Okay? Napuni sa online. Una, prayer for inner healing. Imong i-ampo ang imong kahiubos. Doon ay mga trauma na to. Inner healing.
mas na nag-uulta sa kasa, namatay atong mahal sa kinabuhi. Prayer for inner healing. Yung ikatulo, renouncement. I-renounce ni mo imong habak. I-renounce ni mo, ilubong na ni mo, i-renounce. Atubangan sa Blessed Sacrament. Kung ay Blessed Sacrament, atubangan sa Tabernacle. Okay? I-renounce ni mo, tibuok pamilya ninyo mag-renounce. Kay ba mo, daghang albularyo, diha lang sa renouncement, nangaayo sila. Kung sa kalbularyo ni Duol na ko, 32 years yung albularyo, og 32 years po ang iyang sakit, nga bugat yung ulo, bugat yung lawas, makaayo siya sa uban, pero di siya kaayo siyang sakit. Why finding sa doktor? Why diagnose sa doktor yung sakit? Ni Duol man sa office. Ako inginan si nanay, Nay, i-renounce sa pagduol ni mong albularyo. Sa albularyo po, Pader. I-renounce mong pagka-albularyo. Sa Pader, doon ako'y sakit, Pader, 32 years na ni. Sa may sakit ni mo, bugat akong ulo. Bugat ang akong lawas. Dito na kong doktor. Dito na kong mga albularyo. Ikaw, i-renounce mong pagka-albularyo, nanay. Dili ko. Kay daghang pobre na tabangan ako. Na sige, nay, pauli sa inyo ha. Kay hanuman, dili pariha ang tinubdan sa aparat o tabang na tubig. Nairespetuon ta ka, kay ganahan man ka sa gahom, nga dili gikas kino, you know, padayon lang. Di ko mo deliverance ni mo, di po kumuhatag ni mong sakrament. Gamitan ang imong gahom. Nituyok siya, pagtuyok niya, nakahuna-huna si Roto, siya pader, akong i-renounce akong gahom. Iyang i-renounce in the name of Jesus. I renounce all my occult power, all the faith healers, all the amulets, non-Catholic belief, non-Catholic rituals, non-Catholic practices. I repent. Mani renouncement. And ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Balik ka katulo. Pag human niyag renounce 3 times, si nanay completely healed. Kung kamudilin na mo maatas inyong habak, daghan ang ayuhon. May upat ka pamilya, Father. Nami sakit. Kaming upat, dunay sakit. Dito sa office, kung doon na mo'y habak, doon na, Father. Nga nung nahibaw man ka, nangutan ako, dili na conclusion, question na. Naaba mo'y habak. Question na, dili na conclusion. Kung ako mahibaw, nangutan ako, naa, Father. Kibaw mo, nagpintas o bala nga di mo buto. Ang upat ka family members, nagpita, mga disinti kayo, mga prominente nga tao, pero dunay habak. Dunay bala nga di mo buto. Ya ako sa giingnan mo at tumo sa airport, ani? Laglag bala dyan eh. Nagtagsaman sila bala. Iba mo pag-renounce na, itong prayer for renouncement, silang upat completely healed. O man na ito, renounce. I-renounce sa tatanan. Tanang mga lanang ikas albularyo. Tinanan ang pari mo bless. Tanang pari makabless sa inyong sacramentals. Using the prayer of the church. Na din ni ang prayer of blessing na sa likod. Kung mahutdan mo ay mong kagol, duol mo sa itong kabarian, sacerdotes, the giver of sacred things. Tupapakan itong mga kabarian. Naminaw sila karon sa live. Sa radio station na to, sa Diocese of Davao. Nya karon ang naitabo mga kaigsunan, sunod na to, renouncement. Human na to, renounce sa mga occult involvement, mga lulo na tong albularyo, mga hurim-huriman, mga yam-yam, doon ay mga anting-anting, ato i-renounce tanan. Hindi man sila mamatay kung di mapasa. Tinoo, dili. Kinsa may nakadawat ninyog pasa, pasa Lord. It is a demonic power. Kinahanglan i-renounce na ninyo as family. Kay mo na naghatag ninyog malas ang atong mga patuo-tuo o superstitious belief. Kay i-renounce naman ato, sunod! Atong i-consecrate ato family. Ato na, asa na ito i-consecrate? Dili sa inyong habak. Dili sa inyong orasyon. Dito sa Sacred Heart of Jesus. Immaculate Heart of Mama Mary. Itong papakan si Jesus at si Mama Mary.
Kaya girenounce na ito ang diligigan sa Ginoo. Aron dili mabakyom, i-consecrate na ito ang tibok na itong pamilya. Asa na ito i-consecrate na tibok na itong pamilya sa Sacred Heart of Jesus. Kaya duha ra ka klase ang kasing-kasing na nag-influence sa kalibutan. Pila ka kasing-kasing nag-influence sa kalibutan? Duha, Sacred Heart of Jesus. Ikaduha, Hatred Heart of Satan. Uy. Unsa tong una? Sacred Heart of Jesus. Ikaduha, Hatred Heart of Satan. Puno ganis pagdumot imong kasing-kasing. You are influenced by Sacred Heart of Satan. Puno pagkas kaligot-got, puno pagkas kapungot, puno pagkas pagpanimanos. Grabe imong kasuko. Grabe imong kapungot sa katao. You are influenced by the Hatred Heart of Satan. Pero puno na ang imong kasuko na puliag kalumo, ang imong kahiubos na puliag pagpaubos, ang imong pagdumot na pulihag pagsabot, ang imong pagdedma na pumlihag paghigugma, you are influenced by the Sacred Heart of Jesus. Muna ito i-consecrate ang atong kaugalingon karon, ang atong pamilya sa Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mama Mary. Sunod, human ato consecrate. I-break na nato ang seal and consecration. Kinsa mag-break? Ang tatay. Mga tatay, naminaw mo. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration of my house. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration of my family members. In the name, kaya ano man, gi-seal and consecrated yung inyong balay. Kano sa? Panahon nga magtukod mo balay, nagpadugo mo! Doon na mo'y bagong sakyanan, nagpadugo mo! Useless ang blessing. Bisan pag-ubis po mag-blessin yung balay. Nga naman! Wa. Anong useless? Wa ma-break ang seal and consecration. Gipanglubngan ang inyong mga balay. Una na nga sakit mo ron. Parang gubot paslukot inyong utok ron. Nang puno mo's pagdumot ron. Nga naman! It is sealed and consecrated to occult spirits, to unclean spirits. Munang mag-ihaw mo puti nga baboy, puti nga manok, tinoo dili. Magpadugo ta! Seal and consecration to unclean spirits. Kung sa'y buhaton sa pare, sa'y buhaton ninyo, in the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon my house. Nasabtan, naadiha, nga daghang maayo na family circle ninyo kung inyong i-break ang seal and nalipay mo ah. Ikatulo, i-break ninyo ang curses and spells. In the name of Jesus, I break the curses and spells sent against us, sent against my family. I command you, imo man ang family members, makakuman ka siyawa, tatay. Mga tatay, makakuman mo siyawa as long as inyong girenounce ang tanang occult practices gagikan sa tong katigulangan. Kanang inyong gahom sa occult practices, wa ranay 1/4, wa ranay 1% sa gahom, sa prayer, sa simbahan, sa sacramentals, sa ato simbahan. Amen! Atong pagpakan ng Ginoo, sunod! I-break ninyo. Yan naman, ang ato mga kaliwatan. Kaming taga Bohol, kaliwat ni Daguhoy. Ang taga Cebu, kaliwat ni Lapu-Lapu. Imposible kayo mapildi ni Lapu-Lapu. Si Majilan. Yang ilang mga, kwan, dunay kanyon. Yan ang pildi lang sa pana. Piduang man eh. Yan doon na sila yung mga pusing. Yan ang pildi sa pana. Yan naman, doon na sila eh. Yam-yam. Occultism. Di sila madutlan o bala. Uy. Niya kisa may nakasunod ng Daguhoy, si Father Darwin. So kitang tanan contaminated. We need to renounce everything. Atong family contaminated. Wala ni Anhi ang Ginoo, nagtungkod og simbahan to sanctify, to purify our family from the contamination of the evil spirits. Amen? Sunod niya prayer, Ana. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links, and bandages between me, between my family, and all evil sources. I-pray na. Niya na yun, mag-cleansing mo. Cleansing ang katapusan. Cleansing prayer. Niya, kaibaw mo,
katong mga nangaposes yung mga bata, kung nitambong lamo din he, ang family nitambong din he, maulian sila. Daghan ming mga poses dito, ang family mo'y nag-deliverance, siniguli sila balay, nangaulian ang daghang mga poses. Dili si Father Darwin ang naka-liberate, ang family nga naghiusa sa pag-ampo sa rosaryo, ang family nga naghiusa sa pag-deliverance sa ilang balay, they are liberated. Ngano man, imagine na kag di ni mo empower ang tatay, di ni mo empower ang nanay, musamot, musa may tabo na ko. Uy, ako tanan. Ningon ganis Kristo, pagkalaay niyo mga apostoles, ako gihapon. Wa mo makapalaya sa yawa. Wa mo makaayo sa masakiton. Gigaan mo na ko gahom. Through the sacrament. Di na to nadawat ang gahom ni Kristo. Dihang nabunyagan ka. Dihang nakumpirmahan ka. Dihang nangumpisal ka. Dihang nikalawat ka sa lawas ni Kristo. Dihang nagpakasal ka sa atong kaparian. Nalipay mo wa. Atong pagpaka ng Ginoo. Now we receive the power of Jesus Christ through His sacraments. Nananawag na ko from Pilar. Sa Father, taga Pilar ko, why finding sa doktor ang ako nanay? Why diagnose sa doktor ako tatay? Ah, na-share naman na ako. Kinilang bago. Naitaga Cebu. Karong si Manahan lang. Father, dagan akong albularyo gidool. Ang akong tiyan. Dili na maliho. Gahi ang iyang tiyan. Why finding sa doktor? Why diagnose sa doktor? At huwag ipakumpisal, dili na siya kakaon o solid liquid rare kanon. O niya, isuka niya ang iyang kinaon. 2 months na siya nag-suffer. Yung siya gibarang kuno ko, Father. So, posible, kaya may finding sa doktor. Kaya kung natural ni, makita man na sa doktor. Kung doon na mo'y natural nga sakit, add to mo sa doktor. Listen to them. Pero doon ay sakit nga dili kaya sa doktor. Itawag nag-preternatural in origin, barang kulam. Kung sa'y kulam, kanang kulam ang gawas ang mga lansang. Natay mga pasyente ni Ana. Dayo sa kapasyente nga more than 20 kalansang iyang gisuka. Numero 5. Numero 4. Napay umbrella nail. Kanang itong kuwan sa iyang gisuka. Napay numero 3, numero 2, numero 1. Kumplito. Nikoday, nindot ni mong talent. Tsaka nung nindot man, Father. Daghan nagsuka day. Nga naman, Father. Magtukod tag hardware. Wa na'y kapital. Karon naayo na po siya. So, papaka na gino. Balik-balik sa doktor. Ang iya family atong game power. Use the prayer of the church. Use the sacramentals of the church. Karon dako kaysag improvement. Because of the prayer of the church. Nga among gi paambit ninyo karong gabi una. Amen! Unsa ibuhaton ninyo? Duol mo sa pari. Aminaw mo. Ayaw mo duol ni Father Darwin. Duol mo sa pari. Amen! Asa mo duol? Sa pari nga, Katoliko. Nili sa aglipay. Sige, atupon mo sa aglipay. Pari raga po na. Pari nga Katoliko. Kaya nga naman ang pari gamhanan kaayo. Dili lang sila makabanhaw sa patay. Makahimo pa sila sa pain nga tinuod nga lawas sa ato Ginoo. Walang pasalamatin ninyo mga pari. Every time makakita mo pari, pasalamatin ninyo. Every kita ninyo pari, sign na nga gigugma ka sa Ginoo. Amen? Every time makakita mo, inigulit ninyo sa inyong parokya, pasalamati ang pari. Nga kung wak mo ganahis pari, ayaw na mo pagpetisyon. Unsay buhaton ninyo? Bakan aglitson. Kadaan law nyo, bakan na nang aglitson. Mahayong blader na. Bitaw kuminjara. Ang pari mo'y kasing-kasing ni Kristo sa ato simbahan. Amen? Manang panggaan yung pari, iampo ninyo ang atong kaparian. Because they are in persona Christi Capitis.
They are representative of Jesus Christ, the head of the church. Amen. So inigduol ninyo sa pare, kamong tanan, tatay, nanay, nanuol na sa pare. Kini, na-prepare namin. Amo nang girenown sa tubangan sa tabernacle, ang ako mga anting-anting mga hurim-hurim. I-deliverance na ninyo yung balay. Di man ini, daghang masakiton mamaayo. Daghan gang ipang curse maulian. Ready na mo? Unya kinaadlaw ninyo i-pray, labi na itong mga masakiton, daghan kayo nangaayo, makabungog jod, makalipay, maka-inspire. Nga naman, ang ministry ni Kristo nagpadayon hantod karon. Pero ang healing without sacrament, exorcism without sacrament is nothing. We need to go to the sacrament. Nga naman, si Kristo wa magtukod din ng ministry ha, dili tungod sa healing, dili tungod sa exorcism. Ang primary reason is conversion. Mamalik na ta sa Ginoo ug maunay pinakadako nga milagro. Amen? Si tatay makita na sa simbahan, si nanay makita na sa simbahan, ang tibuok pamilya na nakiusa sa pagsimba o sa pagtagbo ni Kristo diha sa Santos. Nga? Miss. Atong pakpakan si Kristo. Unya, doon na lang ko eh, paibalo, kay mag-bless na sa inyong sacramentals. Nawa, magto akong papel. Ito papel ako, bro. Doon ay mga libro nga gipamaligya ninyo, kanang Book of Truth, Seal of the Living God. Wala na gipromote sa simbahan. Okay? Balikon ako ha. Kining Book of Truth, Crusade Prayer, Seal of the Living God. Wala na gipromote sa simbahan. Unya ang oil nga ato i-bless, olive oil. Sabi na mo. Ningon tong albularyo na ko. Father, social po ka no? Pila po'y commission ni mo ng olive oil. Ningon ko nga, tatay, mo man i-gisulti sa simbahan, mo na prescription sa simbahan, dili ko magbuot-buot. Kung sa gisulti simbahan, ako lang ng tumanon. Ganong dili man lanas lubi. Nga para manas pobre. Ako sa ginginan nga mo, so dili, BB oil ha? Kasi nadamog BB oil. Olive oil. O niya ang salt? Rock salt. Mansa ang salt? Rock salt. Any kind of water. Pwede na to i-bless. Ang inyong i-open, ang inyong tubig. I-open ninyo yung tubig. Mag-bless sa sacramentals. Yeah, last days naman dahil. Yeah, before ko mag-bless, magpasalamat ta sa itong mga kaparian din. Ang atong parish priest, si Father Victor Isidro Gilay. Atong gaspa si Pangpakpak. O si Reverend Father Efren Gubak Jr. Atong gaspa si Pangpakpak. O si Reverend Father Danilo Dotolio, atong gaan sa masipang pakpak. Salamat sa itong mga kaparian na may welcome na itong tanan din. Nya, salamat ninyong tanan. Nalipay ba mo rong nga biyuna? Tinood? Sa ito i-bless tanan, ang tubig lay inyong i-open. Dili lang ito mag-sprinkle o tubig tungkol sa kadaghan ninyo. Kumadto mo sa Holy, sa Roma, ang sa ito papadili na mo libot. Mag-sprinkle o tubig. Ang prayer na sa simbahan, may nag-bless sa mga sacramentals. Nasabtan? After sa blessing, ang inyong tubig, holy and exercise water. Dili lang holy water. Holy and exercise water. Ang inyong asin, holy and exercise soul. Ang inyong oil, holy and exercise oil. Ang cross, ang middle, rosary, holy and exercise sacramentals. Unyong saan yung paggamit sa holy and exercise oil? Lahi na siya sa priestly oil, ha? Ang priestly oil, ang pare rin makagamit. Matong anointing oil, chrism oil, catechumenorum oil, priestly oil to.
Kining inyong oil karon, common oil. Ang sa tawag ani? Common oil. Pwede gamiton sa pare, o pwede gamiton sa ligo. Okay? Dey, before ko mag-bless, dey taga Cebu, nagpa-bless yas pare sa olive oil. Kuha mo bless ang pare. Ang sabi, tinuhuan ni mo. Yung pa-bless, bless pa kag-oil. Pero ito na pare, maka-bless ha, using the rituals of the church. Sa sunod adlaw, kay sama ninyo, nagpa-bless og oil. Kaya katong gibalibaran sa pare, doon na say skin disease. Nung sa ito nagpa-bless sa pare, doon na say skin disease for 8 years. Unya, na may sama ninyo, nagpa-bless og oil. Gigaan siya sa holy and exercise oil. 8 years na niya ang skin disease. Kasi naitabo, iyang gihaplas ang holy and exercise oil sa tibok niyang tiil. Pagkaugma, nasyak siya. Completely healed ang iyang skin disease for 8 years. Iyang gisulfian ng pare, iyang inan, pader, tungod sa blessing sa pare, sa oil, na ayaw ko. Ningon ng pare, sige, sugod ka ron, mag-bless na kong olive oil. Una ang pare dito sa Cebu, nag-bless na sila og sacramentals. I hope, ato mga kaparian po din, hey, ma-empower sila, kay masyak mo. Dili po tanan niya ayuhon, kay doon na may natural na sakit. Pero daghan ang iyang ayuhon. Pinaagi sa sacramental sa siman. Asa na mabasa sa Biblia? Nanas Marcos 5:13. Asa na mabasa sa Biblia? Marcos 5:13. Daghang giyawaan, daghang masakiton, giyaplasan ni laglana og sila nangaayo. Nasa ibuhaton ninyo, ikuros sa inyong mga senses ang holy and exercise oil. Giyaplas food sa inyong mga sakit. Nya masyak mo, kining inyong nabati ron, inyo na nang masinati. Umino mo, ang inyong nabati ron, inyo nang masinati. O muna hinungdan, naghanta ka ron, kay daghan ng nakasinati sa gahom ni Kristo diha sa iyang sacramentals. Amen! O nya, mag-bless na ta. Ang holy and exercise water is sprinkle ninyo katulo padung matog. The name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, amen, I cast out all unclean spirits in my room. Mahadlok ang mga yawa sa holy and exercise water. Pero useless ang sacramentals without going to sacrament. Aminan mo, mahimo ng anting-anting inyong holy and exercise water without going to the sacrament. Nasabtan, ang holy and exercise salt, pwede nyo kanon kung dunay kining poison. Asa na mabasa? Dos hari dos disinoimbi. Dunay sapa dito gi-curse. Dunay sapa gi-curse. So sa katataw nga dautan, niabot si Propeta Eliseo, nagdag holy salt. Kaya ang sapa, daghang namatay, daghang na poison, tungod sa maong hilo. Kasi gibuhat ni Prophet Eliseo, nagkuha siyag salt, iyang gi-bless, o iyang gi-sprinkle sa sapa. Nahunong ang poison, nahunong ang kamatay. Amen! Second Kings, dili ako na ha. Natas Biblia, Second Kings, chapter 2, verse 19. So kung doon ay magpalatay ninyo, kaon mo gamay nga, palatay. Ay mo pikpik ninyo ba? Magpalatay. Yan maglain yung lawas, kaon mo holy and exercise salt and go to the sacrament. Gamay rin nyo kanon ha. Basi kusang kilo nga asin ninyo pong kanon. Daot nyo kidney anak. Gamay lang. Gamay lang ha. Holy and exercise salt. Huwag ang inyong mga pultahan, butangin nyo cross. Main door, butangin nyo cross. Kasi may pumutang sa inyong pultahan. Napod kayo pamblisan, tayo mga kinhason. Saan ni mga kinhason? Nagbitay-bitay din sa inyong paswerte na pader. Ang tanga na inyong kinason, butangig cross, butangig benedict in the middles, butangig mga sacramentals. Ang inyong salt, ibutang sa four corners sa inyong balay. Kanang mga balay nga tiawan, hinay mang layas sa mga yawa, using the holy and exercise. Maunay akong kasinatian.
Mingon sila, Father, ang among CR, Father, doon ay maligo. Butang exalt. Pag butang exalt, wala ay naligo. Nalibang na lang. Father, wala ay naligo, Father. Nalibang naman lang. Ito, panayon mo pag, di ba na sila mapalayas, dayon, manang, among gitudlo ninyo ang prayer sa simbahan. Kaya kamo may magdeliverance sa inyong kwarto, kamo may magdeliverance sa mga object na infested sa inyong balay. Kaya posible doon ay mga object, gibutang sa inyong balay mo nang na-curse ang inyong tibok pamilya. Nya, yeah, follow. Di na ako ma-explain kay, tungod kay, hagipo tatong oras, follow and subscribe mo sa YouTube channel na to. Kay daghan mo makatunan. Day by day, mag-live ko, kunyang ma-upload tag, mga experience na to dito, makabuang sa kalipay. Nga naman, giubananta ni Kristo kanunay. Amen! So, mabless sa inyong sacramentals. Hilo mo ha? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen.